Diri sa Revelation chapter 19. Na mo na may tapos sa langit. Kinsa excited mo itong langit? So, sabi ninyo, maurag ako ni sa panahon ni Lot. Dili ka mawinis kalimutan. Amen? Ayaw kawinihi ang kalimutan. Apil ng atong kinaiya, batasan, kwarta, trabaho, bahandi. Layo na rin. Wala na rin kaminting i-compare mo sa langit. Amen! Now, verse 5. Unya gikan sa trono, may tingog nga nagingon, daygan ninyo ang atong Dios. Kamong tanan nga mga sulugoon niya, o ang tanang mga tao nga malukon sa Dios, inila o dili inila. Unya nanumog ko daw, hilabihan ka ba na sa daghang tao, sa kagahog, sa usa ka dakong busay o sama sa masipa nga lipak sa dalugdog. Nanumog ko ang ilang pagingon, dayga ang Dios kay naghari ang Ginoo nga labing gamhanan. Maghukyaw o maglipay kita o dayto nato ang iyang pagkagamhanan. Kay niabot na ang panahon sa kasal sa nating kaldero o andam na ang iyang pangasaw-unon. Amen. Daghang parabol sa Book of Mark and Luke nga ginirian sa Dios sama sa pamanunon. Ang rapture makaigsunan to tell you. Mao kanang adlaw nga di dunay dakong bangkiti dito sa langit. Mo na gitawag og kining kasal sa kanang makaigsunan. Kasal makaigsunan, bangkiti makaigsunan dito sa langit. Meaning, kitang tanan moatubang na diha kang Kristo. Mao na hulagkoy sa kasal. Bantay ka, magunang laki, ang babae mo muduol sa lalaki. Si Jesus siya nasa pamanunon. Kita ang gitawag og the brides ni Jesus. Amen? Muna, mato sa Bible, andam na dito ang bangkiti. Kita mo bitaw ng rapture, kay musugat na rin. Specific kayo ang Bible sa 1 Thessalonica na si Jesus makita niya sa panganon o ang mga buhi o ang mga patay na nagtuo kay Jesus, mabanaw sila o musugat dito sa panganon. Amen? Kay mauna ng kasal nato diha ni Kristo. Aling excited ba ka na mag-igsunan? Dili na tiaw nga event mag-igsunan. That is the ultimate wedding mag-igsunan nga atong witness masagamtaman dito sa langit. Ang nakalindot kini mag-igsunan, labihan, kakusog, kabanha, naman, daghan man tang nagkuban dito sa dunya. Amen! Hallelujah! Daghan tang magkuban, muna na usan kitang tanan, magkuban mag-igsunan. Now, praise the Lord. Gipasulog og limpyo. Ang nino mao ang maayong binuhatan sa katawhan sa Dios. Unya miingon ang anghel kanako, isulat kini, bulahan ang gidapit sa pagtambong sa bangkiti sa kasal sa nating karnero. Kinsa man ang nating karnero? The Lamb of God? Si Jesus. Gitawag sa the Lamb of God kay siya man ang substitute sa sala nato. Siya man ang nahimong halal apan nabuhi sa akin, nabanhaw sa gikan sa mga patay. Hallelujah! Pagkalindot maka-exponan. Praise the Lord. Mao kini ang matuod na mga pulong sa Dios. Now verse 10. Og gihapa ako sa ilan niya aron pagsimba kaniya apan ningon sa kanako, ayaw kini buhata, sulugoon lamang ako sama kanimo og sa ubang isig ka magtotoo na nag-amping sa mga kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Maoy simbahan Dios kay ang kanang kamatuoran nga gipadayag ni Jesus mao ang nagdasig sa mga propeta. Mao ni ang nakita ni John the Beloved.
Mauni ang iyang revelation. Siya may nagsulat ani. Amen? Nakita niya in the future kung sa'y may tabo dito sa kasal sa nating kardero dito sa langit. Muna nga sa diya kami po siya magkaigsunan, mihapa siya. Kaya ang anghel may nag-uban niya dito. Mingon ang anghel, ayaw ko simbahan, tao lamang po sama kanila. Amen? So diyan ipakita siya. Now, last na lang magkaigsunan. Unya nakita ko na naapli ang langit o dito may puting kabayo na mauna ni ang second coming. Well, sa next na lang natin ay isultihan. Ang second coming makaigsunan, kinitawag ko visible. Kaya the second coming of Christ, duwa na sila kinitawag ko putong or duwa ka peace. P-H-A-S-E. Duwa ka putong. Ang rapture of the church o ang visible coming of the Lord Jesus Christ. Anyway, next Sunday, ato ning isgutan ang visible coming ni Jesus. Kaya pagbalik ni Jesus, ang visible niya nga pag-ani, uban taanan. Amen! Ang rapture of the church, kay kasal mo na. Amen? Muna din sa, basahan niyo na balik-balik ang Revelation chapter 19, verse 5. Kay maunay mahitabo dito sa rapture, sa langit. Amen? Musugat na ni Jesus. Muna hulagoy sa kasal na musugat ang babae. Kita ang bride. Amen? O dito mag-igsunan, maglipay ka sa wala na katapusan. Hallelujah. Manindog ka na. Now, makaigsunan, nadunggan nato ang minsay sa pagdasig ka nato. Nagtuo ko nga ang Diyos, buot din niya na kita maandam, malipon ka. Muna nga ang pulong sa Diyos, mao ang gahom sa atong testimony. You can overcome the world by the power of your testimony in Christ Jesus. Hallelujah. Kasama kay sunan, ayaw ka cool, ayaw ka balat. Ingon si Jesus, salit sa Diyos, di ka na. Importante ang iyong pagsalit sa Diyos. Kandidato ka sa langit. Kita ang tanan, kandidato sa langit. Maunay gihulat nato karong panahon. Wala na nasayang pag-igsunan kay tungod kay ang iyang pagbalik sama man sa kawatan. Inumduman na ito mag-igsunan na kinigtanan na ito makita taligdan lamang nato kini. Biyaan nato kini. Sama sa panahon ni Lot. Tungod kay syudad magkato. Apat sa kalintang, naunggaw ang tanan. Iksuon, bisan pagnindot kayo ang kalimutan karon. Bisan pagnindot kayo ang mga syudad karon. Apan humanan na nulti ang Diyos. Kaginitanan, talintan lamang natin. Biyaan lamang natin. Tungod kay dili ni mao ang ultimate atong pulihanan. Aman ang aming ihandap sa Diyos. Ang kalibutan ng kaisunan, kandidato sa dagong kapumot sa Diyos. Kandidato sa kapumot sa Diyos. Sumala sa itong ibasa sa Revelation chapter 16. Nga pito ka manunundan, magabupo sa kupa sa kapumot sa Diyos sa kalibutan. O ang mga tao na nagsupir sa Diyos, mga tao na nag-alagad sa Diyos, ang mga tao na bibiyak sa Diyos, kandidato sa labihan na kapait na kaisunan, ng kasinatian sa gitawang
o kapungod sa Dios sa adlaw sa Great Revelation. Apan salamat sa Dios nga dunay sayon nga escape na ito ang igsunan gikan sa kapungod sa Dios. Nga sa gawon ka danon kita sa dapit sa iyang gingharian. Ganit andam na ang kasal sa kanang makaisunan at akong pagtitig. Hallelujah. Come on, let's worship the Lord. Masalamat ang Diyos. Oh God, ang ayan ka sa mga pagkain. Oh Diyos. Oh Diyos, kinaruri mo. Ihalang ko kinikain mo. Ang tuma mo Diyos, kinihalang lang mo. Wala ay langit pa, O Diyos, ang kinabuhin mo. Ihalang kong kinikain mo. Ang kumang o Diyos, inihalang lang kanimo. Wala ay langit pa, Panginoon. Pagkakas ko'y itupa, pagkakasa yun ka. Bisan ka sa ako, pagkakasaan. Ang tinawagan ko'y pinupa, pagkakasa yun ka. O Jesus, ako kanino na. O Jesus, ako kanino na. O Jesus, ako